Pagkaigsunan ako no, mayong gabi na sa tanan, magampo na sa ta. Baniko sa ato ang pang evening prayer karon mga kaigsunan nato no. Kani atong buhaton ng mga pagampo uban sa ato ang labang pagagahom mahinaot ta nga kaning adlaw nga ato nangkon karon atong pasalamatan ug katong nianhi dinhi sa Mamilania, mga Milagrosa. Salamat kayo sa inyong pagpumuli sa tambal no. So uban ko niyo magampo ta. Matag hapon ug matag buntag atong pangaliyas kay tasan kani ato ang pagabuhaton ug atong pasalamatan. So magampo ta sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amahan namo nga nasa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo imong ginharian. Matuman imong pagbuot imong sayuta ug maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag mo kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagpapasaylo usab kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga panulay Ginoon, luwasa kami gikan sa mga daotan. Langit na mamahan, Lord, salamat ang sa laing adlaw nga imong gihatag kanamo. Ug nangamuyo kami kanunay nagapasalamat nga unta sa kanunay ikaw na sa among tuliran ug sa tanan namo nga mga problema, mga sakit ug latian labi natong mga tawo nga miduol nato gani sa ato ang mga pamaagi sa mga tambal herbal ug sa atong mga pagampo nga nakig-uban kanato matag adlaw. Lord, grasiyahay sila panalangini ang ilang gibuhat ug tagay sila og maayong panglawas. Kini akong pagkatabang kanila Lord, kini iko lang ang akong gibuhat apan ang pagpatuman nini sa kayuhan imuha ang pagbuot ng tanan. Kung imong tungtan hinaot unta Lord nga mamaayo usab sila sa ilang pagduol nato. Kung gabay sila asa sila moadto kung naa sila mga sakit ug balatian, kung mga problema mga kasakit ug kabalaka atong ipangaliya diha kanimo nga unta imong hipayon kanang tanan. Yung tanan Ginoo gipangamoy gid salamatan labi na sa mga tawo nga nagiguban sa atong mga pagampo sa adlaw ug mianhi magtambal nato ug sa mituog ni sa halig. Diha uban kanimo sa imong bugtong anak among gipasalamatan dako yamot pinagi sa imong bugtong anak Ginoong Hesukristo nga diin siya among sumbunganan ug siya among doktor sa among mga sakit ug balatian. Kini tanang Ginoo among gipasalamatan sa ngalan niya ni Kristo imong anak among manluluwas. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amen. Thank you Lord. Ug salamat usab ninyo no akong mga mahal nga mga tinambalan ug mapuhon sulod mga adlaw kung kamo do na may ganang moduol nato mosalig duol lang mo nato diri kay nagapanambal ta unsa may inyong gipakit nga balatian nga agwanta karon basin pag makatabang ko diha ninyo. So hinaot ko nga inyong i-share, inyong i-like ang ako ang mga videos nga kuan ninyo o nga makita usab ninyo diri sa ato ang Facebook ug sa atong YouTube ang mga tawo gyud sa nagapagpanambal sila diri ug ang ilang kaayuhan nga naangkon. So salamat kanyo guys, salamat sa tanan. Mayong gabi, good luck and God bless.